Gihandom kagahapon man suod-so ang pagpamanhig patay kang Kalpayog City Mayor Ronald Aquino uban sa bodyguard, driver o usa ka motorista nga nakalabay o nakalabay atol sa dapit atol sa pagpatay sa maayong tuig dungan sa pagpahigayon sa memorial event sa Dakbayan. Ang mga mulupyo na nawagan usab alang sa dinaliang hustisya sa kamatayon sa mayor o kaubanan sa imbestigasyon, siyam ka mga police officers ang gisikop human nalambigis sa pagpatay sa mayor o kaubanan ug napasakaan og kaso sa korte. Lima kanila nataktak na sa katungdanan o gitanggong karon sa detention cell sa CIDG.